Brigada! Samtang silang bahin upat kasakyanan ug usa ka motorsiklo nagkarambula habig sa Osmeña Boulevard. Magtiayong sakay sa motor kritikal samtang sakay sa SUV naangol. Brigada Alan Tangkawan, i-brigada mo. Brigada! Live report! Kritikal ang magtiayon nga sakay sa motor o nalandig sa managlahing tambalanan uman aksidente nga napagan sa karambula sa upat ka sakyanan. Nahitabo kini alas 12 kaganinang udto sa Osmeña Boulevard, Barangay Santa Cruz sa Dakbayan sa Sugbo. Laing nga angol si Mrs. Guillerma de Lima, ang asawa ni Marcelino de Lima, ang driver sa SUV Nissan Tira nga puti ang kolor. Base sa inisyal nga kasayuran nga nahipos ni Police Master Sergeant Arnilo Limalima sa Traffic Enforcement Unit sa Cebu City Police Office. Kinsa mao ang responder sa mao nga vehicular accident. Si Marcelino de Lima nagmaniho sa SUV, nagsubay sa Osmeña Boulevard gikan sa Puente Osmeña, iyang naigo ang gikasugat ang PUJ nga dunay ruta 06B nga nagtangag sa plaka JXL 103 nga gimaniho ni Renantis Sumayang. Gibutyag ni Sumayang nga nagbagyod ang tibok driver side laos na sa likod nga bahin sa iyang PUJ nga gidriban. Ikaduhang naigo ang magtiayon nga sakay sa itong nga Suzuki Smash dunay plaka nga 134 GYQ. Gumikan sa impact ang motorsiklo na banda ngadto sa PUG nga adunay ruta nga 060 nga may plate number GBB 865 nga gibaniho ni Judel Sabrido nga daling nilay unta sa SUV Nissan Tira. Ikatulong naigo ang usa ka pribadong sakyanan nga Toyota Vios kaputi nga dunay plate number GAS 9910 nga gibaniho ni Alex Presillas. Mato ni Presillas, nakaduog lang siya og kusog na paka, so wala pa sila maigo sa SUV nga Nissan Tira. Wahinon na unsa ang iyang sakay nga si Doktora Soyen nga naa sa likod nga naglingkod. Iyang giingon nga si Doktora Soyen nagserbisyo sa health center libot sa kabarangay sa Dakbayan sa Sugbo. Apan kaganina padung sila nga manihunto. Kasamtangan nga gikustriya karon sa Abiliana Police Station si Marcelino de Lima. Wa bubutyag kung tinuod mga gipanag-iya sa abogado ang iyang gimaniho nga SUV nga Nissan Tira nga kulor puti nga mao'y responsable sa pagdaro sa tulo ka sakyanan ug usa ka motorsiklo nga miresulta dakong kadaot sa bumper sa iyang gimaniho nga sakyanan. Samtang si Police Master Sergeant Limalima misusi karon sa duha ka tambalanan aron pagkuha sa mga pangan sa pagtiayon nga kritikal sa mao nga aksidente sa panagbangga sa upat ka mga sakyanan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority. Ronda! Brigada!